Okay, welcome sa atong YouTube channel and FB page. This is me, si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik sa ato ang vlog karon ining adlaw. Doon nasa nap kita i-share nga doktrina o pagtulunan mga kaigsunan mahitungod kini sa kining subject nato karon mahitungod sa anniversary o atong itawag ngamin na maintain the gospel of the kingdom ug atong subject karon 27th church anniversary of Dimapako Missionary Baptist Church. Og welcome mga kaigsunan sa ato ang pamalandong sa pulong sa Ginoo o ginaot nga nakatune in na pod ang inyong mga gadget karon alang sa pagsubay-subay o pamalandong sa pulong sa Ginoo mahitungod sa kining gitawag nga iglesia. Ang kining gitawag church anniversary mga kaigsunan bali ika 20 city na namo ka tuig ang kining gitawag nga iglesia dinhi sa Dimapako. Og salamat sa Ginoo kay siya ang naghatag og kalig-on, siya naghatag og perseverance nga sanglit daghan kayo ang naninguha nga ma-dissolve ang maong iglesia tungod kay giakusahan lagi may nga nanudlo og dili mao. Og salamat sa Ginoo kang katong mga samukan mao na hinuoy una nga nawagtang. Mao na mga kaigsunan nga sa ato ang side dili ko mabalaka o dili ko mahadlok tungod kay nasayod ako nga ang Dios nag-uban kanako og kining mga kaigsunan og iglesia nga diin namati pa sa ako ang pagkapastor. Now ato nang isgutan mga kaigsunan kining mahitungod sa iglesia kay di man gyud malalis nagtukod man gyud ang ato ang Ginoo og iglesia. O ato ang golden text makita din sa Mateo 16:18, and I see also unto thee that thou art Peter. Sa Greek word ng Peter is Petros, and upon this rock, kining rock diri mao ning Petra, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. O sultihan ko usab kamo, ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga ganghaan sa Hades dili gayod makabuntog kaniya. Dalay ko ng pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Og dinhi ato ang maisgutan kining pulong Peter, no? Og atong mapalabanta sa Greek mga kaigsunan kay ang translator wala kay gitarong niya pag-translate, no? Ngani kining pulong Peter ang original ana Sisyphus. So kining gitawag nga Petros sa Greek meaning small stones, no? Gagmay mga bato. I-address ni sa mga apostolis. Samantala kaning Petra means rock, dakong bato. I-address kini kang Jesus Christ. So mao na ang original nga language mga kaigsunan mahitungod anang Peter, no? O dugang pa sa John chapter 1 verse 42, and he brought him to Jesus, and when Jesus beheld him, he said, Thou art Simon, the son of Jonah, thou art be called Cephas, which is interpretation as stone. So kini day si Simon o Cephas gitawag siya og stone. Muna nga ang stone sa Greek Peter, no? So mao na ang kanang history niya nang gitawag nga Peter mga kaigsunan. Actually si Simon gyud na ang ihang ang pangalan bansago niya, no? O ang kining gitawag nga stone sa English Peter na sa Greek. O ato makita din na kanang Petros mao na ang plural i-address sa mga apostolis
Samantala kanang Petra mao na ang naghatag og duha ka meaning ang Greek, nagi-address na kan Jesus Christ. So kumbot na tong sabton nga ikaw mao si Petros, gagmay mga bato, og ibabaw ni ining Petra, dakong bato nga mao si Ginoong Kristo, no? So mao na ipasabot niya na mga kaigsunan. Bali ang gagmay mga bato mao na ang word nga Petros. Samantala ang Petra i-address na sa ato ang manluluwas ug magtutukod mga kaigsunan. So Mateo 4:18, and Jesus walking by the sea of Galilee, so to brethren Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishers. So mo na mga kaigsunan nga si Simon o Sipas nga gitawag na siya Peter, no? O atong makita mga kaigsunan, actually dili gyud si Pedro mooy gitawag nga mooy tiggunit sa yabis gingharian, no? Dili gi-address na sa iglesia mga apostol nung pasabot anang Peter o Petros. So padayon ta mga kaigsunan, o ang ato makita dinhi the scripture clearly show there was to be equality among the members of the church, and that Christ is the head of the church. Ephesians chapter 5 verse 23. So klaro mga kaigsunan na dili labaw si Pedro, no? So equal ra si Sipas, oh, nga mga igsuon na nato ang labaw diha mao gyud ang ulo nga mao si Kristo, oh. Sa Efeso 4:5-23, for the husband is the head of the wife, and even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. So si Jesus Christ mao gyud labaw, dili si Pedro, no? Kay si Jesus Christ siya ang nagbarog nga ulo, ug ang church mo na ang lawas nga diin gusto sa Ginoo nga masumpay sa ulo, ug iterminohan kini og kanang feminine tungod kay ang iglesia sa tong Ginoo mo ay pangasaunon ni Ginoong Hesukristo. So klaro kay sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. So isdug ta mga kaigsunan, og diri ato makita usab nga kinsa diri ang dakong bato nga bantilis ligon, matud pa sa 1 Peter 2 verse 4 hangtod sa verse 8, nga kaniya manuol kamo sa batong buhi nga sa pagkamatuod gisalikway sa mga tao apan sa Dios pinili og hamili. Kamo usab ingon nga mga batong buhi, ginatukod kamo nga usa ka balay nga espirituhanon, usa ka pagkasaserdote nga balaan, aron magahalad kamo sa mga halad nga espirituhanon nga nahamutan sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Ug ang pa kay nahamutang sa sulat, ania karon igabutang ko sa Sion o Sayon ang usa ka pangulo nga bato sa pamag-ang, pinili, hamili, ug ang motuo kaniya dili maulawan. Busa alang kaninyo nga nagatuo mao ang pagkahamili, apan sa mga dili matinuohon ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kini nahimong ulo sa pamag-ang. Og bato sa pagkapandol og bato sa kangilad, kay sila nahipangdol tungod sa pulong, sanglit dili masinugtanon sila, og diha niya na usab sila gitudlo. Dalaygon ang pulong sa Ginoo sa 1 Peter 2 verse 4-8. Dinhi nato masabtan ang hining mga bato Petras o Petros, o nakita nato dinhi ang nagrepresent sa dakong bato mao si Jesus Christ, o kita ang mga sakop sa iglesia giterminohan kinig mga espirituhanon, o ang kini dayang mapandol mga kaigsunan, nga si Kristo mo ay nahimong kapandulan nila. Una diri na pandol kini mga human founders, o ikaduha nga mapandol kang Hesus kining mga dili matinuohon. Una nining puntuha, alang kanila kapandulan ang maong bato, pero alang sa mga magtotoo, alang sa mga pinili
ang maong bato mga kaigsunan mao ang bato nga hamili o patukuranan o pundasyon sa maong iglesia sa ato ang Ginoo. Pagkanindot mga kaigsunan. Dugang pa sa Mateo 23 8 tud sa 10, apan ayaw kamo pag patawag nga rabay o rabi, kay kamo adunay usa lamang ka magtutudlo nga mao si Kristo ug kamong tanan mga magsuon. So take note, adunay pahimangno ang ato ang Ginoo nga ang iglesia o pastor di magpatawag og kining papa, no? Siya kunoy labaw. Matod pa sa 9, og kinahanglan nga walay bisan kinsang tao dinhi sa yuta nga inyong pagatawgon nga inyong amahan, kay kamo adunay usa lamang kaamahan nga anaa sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag nga mga agalon, kay kamo adunay usa lamang kaagalon nga mao si Kristo. So tataw kayo mga kigsunan nga ang iglesia sa tong Ginoo gibawalan nga magdala sa papel nga papa, no? So kita man nato na ay mga grupo nga tawag og Santo Papa, no? Mura nay papa nga walay mga anak. So ang pastor mga kaigsunan mo nay tama nga tawgon nga santos, kay miyembro sa iglesia sa tong Ginoo. Unya papa tungod kay naay pamilya, naay asawa ug naay mga anak, mo nay tama nga Santo Papa, pero wala ba ito na gi-claim nga bilang nga mga pastor tungod kay gibawalan ta. Isa lang ang atong agalon o dili ta magpaagalon, kaya isa lang atong agalon mao si Kristo ug isa lang atong amahan nga mao ang naa sa langit, no? So mo na ang pahimangno sa ato ang Ginoo, ang mga pulong o gi-address kini sa iyang iglesia nga ang sinugdanan sa iyang pundasyon sa iyang iglesia ang mga apostolis o gitawag kinig Petros, samantala ang si Kristo gitawag og Petra. So dugang pa mga kaigsunan, kailangan ang church na ay pastor. Yes, no? Naagyoy magbalantay, naagyoy overseer o matod pa din na unsa di ay ang church. Ang Greek word sa church is ecclesia. Ik means out, and ecclesia means called. O ang meaning niini sa church is baptized believer, no? Called out assembly, baptized believers covenanted together to carry out the Great Commission. So mao nay meaning sa church. So dalaygon ang Ginoo tungod kay ang di mapako nga mao nagrepresent dinhi nga dapit ika 27 na karon nga nagsaulog sa anibersaryo nga diin ang Dios gayud mo ay naga-establish moong iglesia dinhi nga dapit, although nga gamay lang mi, pero nasaid mi nga anaagyod ang Dios kauban namo. So ang church mga kaigsuran sama kini sa like a car without engine. Og ang pastor mo na siya ay nag-drive ug ang mga membro mo ay nag-push, no? The role of pastor is to drive or guide or maneuver the destination, whereas the members to push a car by means of manhand efforts or by sending financial support, tithes and offering. Then you have a part of Christ kingdom. So mo ni ang bot pasabot mga kaigsunan. So adunay mga saying let the church fly. Matod pa sa mga membro, preach on pastor. How can the church fly without money? So let the church walk. So nahimo na lang statement nga ingon ni ana kay usahay ang mga membro wala nag-back up. Kung ang mga membro nga mo'y mutulak sa sakinan nga walay engine, so i-drive na sa pastor, i-lead na sa pastor, no? Tungod kay ang church is a composed of people, no? Walay labaw-labaw, no? Although labaw ang pastor kay siya may nag-una, no? Pero equal rata sa tubangan sa Dios ug dili pud pwede nga ang pastor magpatawag og papa, ug dili pud pwede nga magpatawag nga ikaw agalon, ug ang imong mga membro nahimong mga kining gitawag ulipon. So never na, no? Kay gipasidan-an na daan sa Ginoo. Busa mga kaigsunan, mao lang sa ni karon ang akong ipaambit nga kaninyo, og salamat sa Ginoo nga ang kining iglesia sa Dimapako makahimo sa pasalamat sa Ginoo
nining coming na sa September 30 at year 2025 og hinaot nga ang among speaker ready na, no? Mao si Jason Almoradora, uban usab sa mao nga mentor namo, no? Og Father of Faith nga mao si Pastor Madilwin Badilis. Puhon mo abot siya og mahimo kining mabulokon nga atong pasalamatan ang atong Ginoo sa maong dasyag kaluoy nga iyang gipauban kanunay sa maong iglesia diri sa Dimapako nga nakaabot kini og 20 city na katuig. Og hinaot nga kinang malipayon og pangkanunayon nga keep in touch kanunay kining iglesia diri sa Dimapako nga magapaabot sa pagbalik sa atoang Ginoo. So hinaot mga kaigsunan, dili niyo kalimtan sa pag subscribe o sa akong YouTube channel sa Amiri67 o sa ato pong FB page. Nag-alista na ni ang pangalan, Mindful Moments. So inyo na silang i-type o i-share o i-like aron sa ingon niya na updated ka sa maong programa nga the main theme, the gospel of the kingdom. Sa mga kaigsunan, wala naman ko igong panahon. Kining inyong ubos ang lagad si Pastor Armando Esmontero ay namailit. God bless your heart. Bye-bye.